Bisan ikaduhara nato pakanon ni atong mga manok guys sa kadlaw, pero kinahanglan jud nga ato jud silang obligaw nato pagpakaon nato sa ikaduha ka bisis nga walay mo paltos ni kanila kay kung iskausara nimo pakaonon kining atong mga manok bisan saon pa nimo og hatag ni atong pagkaon nga gi pakaon karon muniwang jud kini gyapon sila ug di makaepekto gyapon kini sa pagka minus og itlog. Kinahanglan jud nga ikaduha jud nato ka bisis sila pakaunon kay mao ra man jud kini nandan sa manok, ikaduha ra man jud pakaunon sa kadlaw, mao nga aktibo jud kita nga muhatag kanila balag magka ulo atrasado ang ilang pagkaon basta kay ikaduha jud nato sila pakaunon sa kadlaw ug mao kini ang resulta karon guys nga ang atong mga manok na sobraan na sila katambok na mayo na po ang ilang pagpangitlog kay kung ang manok kun utambok kini ang mapug kini mo makapaitlog ug mayo sa mga manok plus gi pakaon pa nato nining pangpaitlog jud kanila kay tambok man jud ang manok kun pakaon nato nining mga pagkauna o mao jud nga maayud kini sila nga makaitlog jud sila. Nagay ikaduha ka bisis mo itlog ang atong mga manok sa kadlaw ang sobra ra katambok, ikaduha ka bisis mo itlog buntag ug hapon. Ingon na siya ra guys, basta sakto jud ang pag-alaga nimo sa mga manok. Nadyo'y ikaduha sila mo itlog sa kadlaw ang uban natong mga manok, pero ang uban natong mga manok dili pud sila kausara gyud sila maitlog, pero bintahan na gyud kay magsige naman gyud sila itlog, dili man gyud pareho sa una nga tagyutay ang itlog sa atong mga manok tungod sa atong mga pagkaon nga gihatag kanila nga mantener kita sa unang mga pagkaon nga baraton, pero kagmay po kayo produkto ang ato ang mga manok. Ang mga ordinary nga developer ang atong ipakaon kanila minus mo po kayo epekto tagyutay ramang itlog nya man dayon taga daginot unta kita, pero man po ginaingon nga madagintan hinuon kita kay baraton ang atong gihatag nilang pagkaon, pero di man po makahatag og may resulta sa pagpangitlog kanila. Mao nga ato yung giagwanta kini mga pagkaon nami bisag mahal kini, pero daghan man yung makuha natong itlog matag adlaw og dili man pud sila mapaltos pag itlog adlaw-adlaw. Mao nga ato yung kining i-steady nato kining pagkaon na kay kining mga pagkaon na siya guys mao kini ang gigamit sa mga dagkong poultry kun mga white leghorn mga manok, mao kini ang ilang gipakaon permi. Mao nga magsigi jud sila harvest og itlog matag adlaw ug ato yung kining gi testingan nato siya usa ka sako nato pagkaon, pero wala pa gani maabot ang maurot ang usa ka sako natong gipalit nga pagkaon. Nakita natong resulta nga moitlog na jud sila ubay-ubay kaysa kaniadtong mga ordinary rang developer ang atong gipakaon kanila. Mao kana siya guys.